Niya dinhi si Marielia Midorima, niya sa dinhi si Agripeno Mancera. Pastor, di ba naaman giingon nga ang tanan sala igapatong sa ulo ni Satanas, so kanan tao nga mamalikas adto matpatong sa ulo ni Satanas. Actually, igsoon, kung dili ta maghinulsol igsoon, kita gi magbayad anang sala. Okay? Pero sa diyang maghinulsol ta, gidawat nato si Kristo namatay tungod sa atong mga sala. So dili na ta mo eksperyensya ni ana nga kamatayon. Now, si Satanas usab igsuon sa konsepto didto sa Old Testament time. Kung imong basahon ang Leviticus Kapitulo 4 ug Leviticus Kapitulo 16, sa Day of Atonement, adunay duha ka mananap nga paghahimuon, kuhaon. Una, gitawag natong Lord's Goat, ay ikaduha ang gitawag natong Asasil. Unya, ang sala sa Israel igsuon, human nga mapasaylo didto nga pagserbisyo sa pari didto sa the most holy place. Symbolically ang sala sa Israel ipatong didto sa kanang gitawag nato og Azazel, mananap nga didto na consider nga asasil. O ang maong mananap, buhian dito sa kamingawan. Okay? Pag buhi dito sa kamingawan, so sa ato pa ang tanang mga kasalanan, no? Ang yawa magabayad usab ni ana. Bueno, daghang salamat niya na igsoon sa imo nga pagpahatag og gitawag nato og diri nga imong tampo.